Mga igsoon, miabot na usab ang kining takna sa atong pagdumdum sa dakong pahigugma sa Dios kanatong nga tanan. Ang pulong sa Dios nahimong tao ug nagpuyo uban kanatong tanan. Ang panahon sa Pasko, panahon sa pagsadya, kaya ang kaluwasan sa tibuok katawhan miabot diha ni Kristo. Ang Dios nga bata ang atong paglaom. Siya ang naglig-on kanatong tanan, taliwala sa daghang kaayong hagit sa kinabuhi. Si Kristo nga natawo sa pasungan ang atong kusog. Gitagaan kita niya og gahom aron mapildi ang kaluya sa atong mga kalag tungod sa sala. Mga hinigugma, ang tibuok simbahan sa Pilipinas nagsaulog karon sa tuig sa mga kabus, the year of the poor. Sanglit karon nga Pasko, ing-aghat kita sa Ginoo og pagpakita sa tinuod nga kahulugan nining selebrasyon. Himuon naton kini nga Pasko karong tuiga nga panahon aron kitang tanan makaangkon og dako pa nga pagigugma alang sa mga kabus. Ayaw nato'y kalimti nga ang Pasko bahin sa Dios nga manggihatagon. Ayaw nato'y kalimti nga ang Dios naghatag kanato sa iyang kaugalingon nga anak kaysa mata sa Dios kitang natanan kabus, maluya ug nanginahanglan ug manluluwas. Ihatag nato ang pahigugma pinaagi sa atong pagka-sensitibo sa mga nanginahanglan sama sa pagpaambit sa atong mga kabutangan o pagdawat sa mga gigutom sa atong mga lamisa. Atong tabangan ang naas kalisod kay kita manusab kitagaan o nakadawat sa dakong grasya, ang grasya sa pagkamanunobos ni Hesus. Mga igsoon, moduaw nganhi sa atong dapit ang mahal nga Santo Papa, si Pope Francis, karon nga Enero 2015. Ang tema siyang pag-anhi mao, Mercy and Compassion, ang kaluoy og pakig-unong. Daghan mga kaayuhan ang atong nadawat gikan sa kaluoy og pakig-unong sa Dios kanato. Karon nga Pasko, ipaambit nato sa konkreto nga mga buhat kini nga kaluoy ug pakig-unong nga gihatag kanato sa Ginoo. Maandam unta kita sa pagsalikway sa atong mga dautan nga mga kinaiya, labi na sa kahagkog ug walay pagpakabana sa uban. Ug pun-on nato ang aton mga kasing-kasing sa pahigugma ug maningkamot kita sa paghatag o paglaom alang sa tanan. Isangyaw nato ang mensahe nga ang Dios nahimong tao, si Jesus, karon nga Pasko. Ang mensahe sa gugma, kaluoy, pakig-unong sa Dios kanatong tanan. May nundanong Pasko kaninyong tanan.